spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in Cast the heart, mighty from their thrones and raises up the lowly. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in Cast the heart.
rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name that I am. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in Cast the heart. mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Usa sa mga hatag sa Ginoo kanato mao ang atong pagsalig sa iyahang kamanggihatagon. Ug busa ipadangat nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan ug ang panginahanglan sa tibuok simbahan. Lakip na niini ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay, ang katuyuan sa tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan ug anibersaryo karong bulana, ug alang sa tanan nga padayong nagsuporta, way puas nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Aron kita mahimong andam nga mosalmot nining balaang mga misteryo atong hinulusulan ang tanan natong mga kalapasan.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayam. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himuha nga buhaton namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing. Ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang maghalad ngadto sa laing Dios gawas kanako ang Ginoo kinahanglan patyon. Ayaw ninyo palabi-labihi o daog-dauga ang usa ka langyaw, kay kamuusab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-dauga ang mga byuda o mga ilo. Kung daog-daugon ninyo sila, tabangan ko sila, inigpakitag tabang nila kanako. Og masuko ako pag-ayo, og patyon ko kamo, pinaagi sa gubat. Mabyuda ang inyong mga asawa, ug mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamog sa lapi sa akong katawhan nga mga kabus, ayaw kamo pagpangayog tubo sama sa gihimo sa uban.
Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mobayad siya kaninyo, kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa mosalop ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, O Ginoo, kusog. O Ginoo, akong bato, akong kota, akong maluluwas. O Diyos ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming, ang gahom sa akong kaluwasan, akong maligon nga dalangpanan. Daigon ang Ginoo, mituwaw ako, ug siguro ako sa akong mga kaaway. Ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, ug daigon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong maluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari, ug nagpakitag kaluoy sa imong gidihugan. Kigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod labang sa inyong kaayuhan. Giawat ninyo kami ug ang Ginoo, ug bisag nag-antos kamo pag-ayo gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe, nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo.
Tungod niini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia o sa Grecia. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia o sa Grecia. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa, wala na'y kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo. Ug nga mibiya kamo sa mga Diyos aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoong manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo. Sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo, nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila pagduol kaniya, ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulun-an sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Salamat, Father Leo, sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, nini atong panagtigom karon, gimatuto sa balaang kasulatan dinhi sa matag usa kanato ang pagpadayag sa atong lunsay nga paghigugma sa atong labing mahigugmaong Dios diha sa atong paghigugma sa isig kaingon.
busa makaingon ta nga undivided love for our awesome God and altruistic love for our fellow lowly human beings are distinct parts of one great commandment, yet inseparable in terms of importance and urgency. Palihog lugarin ninyo og pamalandong. First letter of John, chapter 4, verse 20. 1 John 4:20. Makaigsunan, kung nakabantay mo ang tubag sa Ginoo sa tricky question sa usa sa mga minions sa mga Pariseo, iyang gikutlo from the Old Testament. Siguro nakabantay mo ni ana. Ang first part from Deuteronomy chapter 6 verses 4 to 5. Ug ang second part, Leviticus chapter 19 verse 18. Didto niya gikutlo sa Old Testament. Ngano ka? Sa akong pamalando makaigsuonan og sa akong pagkonsulta sa mga batid sa kasulatan, nakaingon ko nga basin gituyo to sa Ginoo kay gusto niya nga iyang ipanawong sa nangutana kaniya nga ang iyang pangutana dili tinarong. Ang iyang pangutana dili aron malamdagan siya. Ang iyang pangutana, ang katuyuan mao ang pagbitik kaniya. Lawyer maka siya, expert of the law maka ning tawhanang nangutana sa Ginoo niya, wa siya kibaw nga naa man na nakapatik sa balaod. Unsay nakita sa Ginoo sa unahan makaigsuonan, kung muhatag siya og usa sa mga kasuguan isip labing importante, ang resulta niini murag iyang gi-downplay ang all others. Unya makalugar nag-atake niya ang iyang mga kontra nga mga experts kunuhay sa balaod. Nakita na sa Ginoo sa pagduol niining maong batid sa kasulatan, batid sa balaod kaniya. Ug mao na nga ang iyang gitubag ang pagkutlo sa Old Testament. Unya unsay resulta makaigsuonan? Nakita sa maong batid sa kasulatan, batid sa balaod, unsa kasayop ang ilahang panglantaw. Nganuman, nindot man kaayong pagkatagik sa Ginoo ang iyang pagtulunan. Iyang gipadayag ngadto kaniya og sa mga naminaw kanila nga ang paghigugma sa Dios dili gyud pwedeng bulagon sa paghigugma sa isig katawo. It was the Lord's way of telling the one who questioned him, love has a face. Kining paghigugma dili ni siya abstract. It has a face. And that face is the face of your neighbor. Nya usahay ang maong dagway dili makapahimuot. Ang maong dagway makapasurok sa dugo. Nya gilangkob pa gyud sa Ginoo, and the second is like the first. Ni samot ka inconvenient para sa mga naminaw niya ang maong pagtulunan. Kaya it was the Lord's way of telling them ang paghigugma sa Dios susama ra sa paghigugma sa isig kaingon. So inana ka radikal ang iyahang pagtulunan. Diya bitaw kunoy katikista makaigsuonan nga iyang gi-emphasize sa iyang mga estudyante nga naay mga butang nga dili mapalit sa kwarta, ilabi na ang pagtudlo sa kasing-kasing, kay the heart is so difficult to persuade. Mao tong iyang itagaag example ang mga bata. Sige, kinsa ninyo dinhi nga anda mo dawat sa akong 1,000 pesos, iya din gidanggol ang iyang 1,000. Pero sabot nga kung inyong dawato ni ayaw naghigugmaa ang inyong mga ginikanan ug ang inyong pamilya. Be, kisay mo dawat ani? Wa gyud dawat makigsuonan, hilom kay mga bata. Ug
sa taod-taod dihay tingog sa luyo nga nagkanayon, ma'am, pwede rag 500 imong ihatag nako, ma'am, pero ang akong dili higugmaon among silingan. Hagit jud makaigsuonan kining gipadayag sa Ginoo nga kamatuoran nato. Kay ang pakigugma sa Dios isip idea sayon ra. Isip abstract concept of love sayon ra kaayo. Ang lisod kaning particularized love diha sa ato ang isig kaingon. Kana mo'y hagit nga ipakita niya. Akong balikon ha, distinct ni siya. Dili pareha ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa isig ka tawo. Ang gigamit nga termino susama, like. Dili pareha, exactly the same. Pero dili siya pwedeng buwagon. Magpares gyud ning duha. Unsay mahitabo makigsunan kung atong buwagon? We love God but we don't love our fellow human beings. Unsay mahitabo nato? Katong giingon, katong akong gipabasa ninyo kaganiha, mahimo tang bakakon. Mahimo tang hypocrites in the eyes of God. Munang unsa say mahitabo kung puro sa puta paghigugma sa atong isig kaingon. Say mahitabo na to ana usahay, mapalabi na to ang tao kaysa Ginoo. Mao bitaw mga spiritual writers would always instruct us, this is the state of priority sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. First and always first, God. Second and always second, persons. Third and always third, things. And that would include positions and possessions. Loving God and our neighbor. Makaigsuunan, ato kuno hagiton ang atong kaugalingon karon to make our love for God as our special motive in loving one another. Nganuman, matud pa sa mga batid sa kasulatan, if we truly love God with all our heart, with all our souls, and with all our minds, everything else will just fall in their proper places. Ang mga tao nga tinuray na higugma sa Dios, kamao mo deal sa usag-usa. Kamao siya mutuman sa iyang obligasyon sa gobyerno. Kamao siya mutanaw sa iyang kaakuhan ngadto sa kinaiyahan. Everything will fall in their proper place. Basta unahon ang paghigugma sa Ginoo. Kay kana may maghatag ka nato proper perspective. Maghatag ka nato og perfect structure sa paghigugma sa atong isig kaingon. Dihay usa ka journalist makaigsuonan nga naghimo siya dokumentaryo mahitungod aning grupo gani ni Mother Teresa. Nya didto gyud sa India. Nya nakaobserba siya usa ka madre nga batan-on nga foreigner nga perti gyud kaayong mahigumaon kay nakatiman sa usa ka dying destitute nga puno sa mga nuka-nuka. Unya ang nuka kay taud-taud na didto nga si kalangawan giulod na. Nya mahigugmaon kanya gitagsag-tagsag tambal gihunaran ana wa na gyud kaantos ang journalist makaigsuonan iyang giduol ang maong batan-ong madre ug iyang giingnan, sister, bisag tagaan pag-ugos ka milyon di gyud ko mabuhat ana. Dali kay nakatubag sa lang madre makaigsuonan, ako pud sir 1 million di ko mohimo ani oy, pero free nako ning buhaton because of my love for God. Kana nga matang sa motibo mauntay magtukmod kinato in dealing with one another. Nya kung ato nang mahimo makaigsuonan, atong natuman kining gibatbat sa Ginoo sa tuang panagtigom karon nga higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan ug ang atong isig kaingon susama sa atong pagatiman sa atong kaugalingong kaayuhan. Sayon na ning maong mga pagtulon-an sultihon, familiar na kayo kini kanato, pero dako ang pangutana kung ato ba kining napuy-an. So atong pangutanon atong kaugalingon yana samtang mga lawata unya atong hangyoon na Ginoo, makagagahom nga Dios, tabangi kami sa pagkaamgo nga love is an action word.
Ang gugma Ginoo amo untang ipakita ug ipadayag ug dili lamang pagahisgutan. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Uban ang pagpaubos ug ang pagtuo, mudangop kita karon sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong mga panginahanglan. Ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magdala ka nato ngadto sa mas halawmon nga kaakuhan sa pagsangyaw sa mayong balita ni Jesucristo. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, mga lagad sa ilang katawhan sa walay pagsapayan sa ilang politikanhon o personal nga interes. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya, mudasig ug butanya kanato sa grasya aron manginabuhi kita dinha sa mapaubsanong pagampo ug sa pagpangalagan. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos sa bisan unsang balatian, makasinati sa makaalim nga paghikap sa Dios. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Ngimong tang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo ngang halangdong tiyupulo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga himalatyon makabaton sa mangiluyong pagatiman ug sa espirituhanong suporta nga ilang gikinahanglan. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Dios sa mga Amahan, ukba ang among kasing-kasing ganha sa imong grasya. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Sa kagahuman, sa imo
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug itugot nga kini nga among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagtagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug mga santos sa walay hunong nga pag-awit sa pagtuaw. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos sa ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nawalang, si Kristo mawaling hari.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Hilabi na ang among mga minahal sa kinabuhi, nga among gihandom o gihalad uban ni ining santos nga misa karon. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon og amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Atong himpiton karon ang atong pag-ampo ug pagdaig pinagi sa pagsangpit sa Dios Amahan. Sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasalakan namo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit niining iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Bukat sa espirituhanong pagpangalawa. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaon. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan nining sakramento, ug himua nga kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausapa, sa kahilom sa itong kasing-kasing, atong iampo ang atong mga kaigsuunan nga nagmasakiton, og sila nga naghambin, og nagkalain-laing palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang mga pag-ampo alang sa mga kaigsuunan nga nagmasakiton, ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema ug mga kasakitan, mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. Ug makaamgo unta sila Ginoo nga wala sila mag-inusara, kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maka magkiigsunan ko nakabantay mo sa Deuteronomy chapter 6 verses 4 to 5. Higugmaon na to ang Dios with all our hearts, with all our souls, and with all our strength. Iman niya? Heart, soul, strength. Ang tubag sa Ginoo sa to ebanghelyo karon, quoting that same biblical passage, gimodify niya gamay. Higugmaon na to ang Ginoo with all our heart, with all our soul, with all our dili na strength ang igamit, mind. Unsa implication niya na makaigsuonan? Hasta day ang pagtuon na to mahitungod sa Ginoo, ang pagkat-on sa ato ang relihiyon, kabahin sa atong pagpakita, sa atong paghigugma sa Dios. So please, read the Bible. Find ways to understand more deeply our Catholic faith. And that would be a part of expressing our love for God. So dili ani buhat sa mga theologians, ato kining obligasyon isip pagpakita sa atong paghigugma sa Dios. Ang Ginoo manaka ninyo. Please bow your heads as Father Leo and I will invoke God's special blessings upon you all. Ang Diyos sa tanang kahupayan, maghikayunta sa inyong mga adlaw, diha sa iyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamok, ug magligon sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Mula bangunta kamo nining kinabuhia, buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo ug paghigugma, ug makugihon diha sa mga maayong buhat, aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit, nga walay katapusan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Anong pagsimba
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Co and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family,